Powerful ang hikap. Istorya. Dunay usa ka tigulang nga misimba dinhi sa Basilica del Santo Niño, hamtong ang tigulang gani hamtong. Dinhi sa Basilica, after sa alas 4 nga buntag nga misa, miuli siya paadto sa Talamban. Sumisakay siya og jeep nga 13C. Pagtunga-tunga na sa iyang biyahe, somewhere in Ayala, mikuha siya og pliti og midunol niini ngadto sa driver og miingon, "Dong, senior citizen." Nakita sa driver nga murag na ay nana nga sa iyang kamot nga gatulo-tulo gamay. Og daling miingon ang driver, "Okay nanay, okay nanay. Libre kay sinulog ba yaron? Pit senior nay ha, pit senior." Sa laktod, wala dawata ang iyang pliti kay naa may gatulo nga nana sa iyang kamot. Sa kalipay uyamot sa hamtong nga babayi sa pasahero, mapasalamaton miingon, "Ay, salamat kayo dong, pit senior, kabuutan nimo." Pero samtang iya kining gisulti, dungan ang pagpisil sa aping sa driver. "Salamat kayo dong, pit senior, pit senior." Hunong laging driver ka diyot. Munay power sa hikap. Bisan ang pagpikpik sa mga abaga sa tao nga namatyan, sa tao nga nakahuwaan, sa tao nga gibulagan, sa tao nga wakabayad sa utang, ingna lang, kaya lagi nimo na. Ni aramis imong luyo. Ang simpleng pagpikpik sa abaga, makadasig, bisan walay pulong. That's the power of touch. Ang kariho nga kamot nga makahatag og kadasig, mausab ang kamot nga pwedeng makahatag og kaluya og kadautan sa kinabuhi sa uban.